Unsa man may? Asa man? Dito? Gamay may kong narito. Ang tingnan naman itong mga kahoy. Ay, salamat. Gamay na lang yung kayo. Wala na lagi, pagtong na Jumay. Kinit. Karon gamay na lang. Kita na human. Pero laos gapong maiso, buhi siguro na. Putlan siguro na. Ha? Putlan, na ano? Tayo na. Isa naman kalinya. Mirador pa pagtanong ng kuana. Kuhaan dyan mais gamay. Pero makakaw mamana, dagko ng Hindi awad wala nga turok da hurot sa tukbo. urot dia. Dia na lang. Kaya na bangtam na man ko na diha. Dako pa ni sinugunan sa bus. Diri di gini sinugun diri. Di ka control kayo ni pangpang. Mo pare ano, nipis kayo pero ribinta ang kayo kay anak man. Salob man. Dako itong gahit. Hapa pa man gani oh, bisag giyuta na gito na ako paggahit. Oh, sunugat mong. Antin sa may sunugon may. Sunod na to kay wala halang na kay kong mata. Ano basa-basa man niyo. Hinay kayo. Di na to sunugon dito sa buto palata na diha. Dito sunugon na ako pero gahitan ko to straight na dako. Yutaon ako pala. Tingnan dagkot na ko diri sa gahit. Linya. Dag sulo oh. Wala problema na. Kay imong gahitan na gamay, muhapa man kayo. Sunog gihapon. Di mapugnan ng diya, bro. Klaro bugwalon siguro nimo ba. Sa banat nimo diha. Kanalan ako ni. Sumpay ako tong kanal to na. Diya sa ito na ko tanong man ni kay humok kayo. Ya. Inanpan ba? Karon Dili po eh. Balik. ako ana. Hapon na kayo. Diha itanom ning man eh. Abi kay pag-ibot. Ni gabi igion. Ito. Dire ba dire? Yung bakilid ba? Sa buhaga ko ng pitsay. Wala po, mani. Diya raw, anong lupa anong di balayan? Slide. Rapo na diya. Nakita mo dito, naginaana ano? Kwado. Ay, tulungan ba? Diya, hindi ka man. Nagkutan mo. Dito ka magdagkutan na. Aron pong hinini, dilinya ba? Dugol. Anak diya, kamang. Hinay mo kay kayo, anak. Nabantayan, Jud. Say patay. Ha? Durian? Matay nga. Lampurnas na ganyan sa kayo. Hapa-hapa mang kayo diya. Utla na mo! Utla! Saling-sing. Salaw. Mabuhi na daw na. Dili, patay. Utla di ba? Daw na da. Nagkutin na da. Purot na mahurot na.
Ay, mubuylo na ron. Isa buskin na pwede rin ra. Bulatunon pa. Noy, napay bulatunon no. Alay may, kay dahil baluton din doon yan sa may. Duha. Tuloy ka tulong kuan. Tulo pa? Rambutan. Kayang daon, saging mo, bali na ito rambutan. Ay, ayan na, sa nuga di ay, recon na to na. Kahi. Mo patay ng kabila oh, di mo matay. Putla. Patay, hindi na matay na. Na, pambarbara ya tanan. Ano magiginawa na? Yan na, di ko ginahan mo itong tunog-tunog niya na. Basta pag unggi, kuan. Unggi sunog. Itong gayagtiil. Buhay ay na uban, pero pala rice. Paso. Kaunon nando ka latang kalabasa ini galasan ni kulang. Nani builo. Tayo tabok na ron na patay ka ng tanan maisya. Ha, gadalan mo na. Hindi naman ang builoy. Ayaw sa gilo ha. Na. Tamaki, kay rodili kay kusog ng kayo. Tamaki. Na, gasok. Kay di mo tamakan, luag. Ah, kusugas kayo eh. Galimbag. Hindi na nagkutan da. Duguti da. Ano? Ito yung mong tamakan. Siga. Nakuha nagtamnan na noy. So round up na po nagbalik. Mga tulo ka simana. Nanay dahon. Sa kabuhan na wala kumpleto ang dahon na na. Abot mo yung round up ni Jomay dito no? Babaw, mangga no? Ah, pwede na. Tamnan na ako kalabasa. Dugay pa din ang turok ng sagbutan na. Kay pag aksog katay. Round up na nako. Kira na eh. Yung siga? Ah, dut lang, naro ngayon, nagpadong naman ng kayo. Kana, kahiga na, padong diri. Ah, baga kayo na. Na, kahiga. Oh. Na, ang bulan no, hapit na takdol sa mga patkadlaw ron. Takdol na. Unsa taron 19. 20 o mga 24 din takdol na ni. 24, 25. Balik na punta diri. Ha? Luyan bitaw to. Tungtugkan. Oh, naiturok ba? Dire, pid-pid. Yaw? Asa man dire? Pabor to?
Oh, ini kupras ni mo, ini kagbong bunga dito sa pa. Tagwa ka kakot. Yay kayo mga ito sa bot. Ano sa pa? Oh. Yo, buntod-buntod. Muhawid na da ng kanto ba? Balanghoyan na ako na. Tama nagbalanghoy. Oh! Linyahan mo na. Na, kauno man nagbakkuan, bakho. Nalubong si Uta oy. Kinankan, muawi raw kanalan ako na kay ang inanod ba sa gikan to sa babaw. Inig mabugwal ko na dia. Sa buwagan ko na nagpitsay padung to sa ubos oh. Kilid tam nagkamuti. Tanom daw lubi. Tanong may, sa imong kiling yan dito. Katong gagbasa ni mo dito. Yaw, Dito pa. kanaw. Diha dayon. Gulo-gulon lang. Ah, mana di nakapas lubian musutoy na babaw. Gwapo noon kay puros mo kuna durian, magtanom ka, mga magtanom da. Oh, ito, sang dito na po na ibutang dapin sa paba, mamayang ya. Ya ganing kuan, saging, dito itanom sa kuan. Tayo. Gwapo to. Ya, ugani diri. Ano ba itanom sa pa? Dito. Hi- Hilig na sa pa. Gwapo lang ka mga jumay, di tanong man ang basa ka yuta, di mo nagsilbi na. Utang man mo nagbalas. Pila kaya ka bukmay? Ayaw lang law mamay. Ayaw lang daw law makayo. Igo lang matapunan na, matapong las bang ako ba, yan ang iyang bunga, lubi. Na. Kuan na lang pala kay dali ray pagbadyak mo. Oh. Sikad di mo, mga tulo ka sikad wa na. Oh. Bantayan sana mo ni. Si Jumay putam na dito putang sapa. Ili kan. Dagang kenta na nagsaging dito gibutang sapa. Tawa-tawa na manikop dito ah. Sikop apil saging. Kanang saging gula. Kana ugri ana oh. Kali sa mga mais. Ulbo na, ulbo.
Nasunog na ron. Builo na ron. Kusog na kayo. Patay na. Yung kamunggay ni Jumay. Ya, hapit na maka na malaka dia. Kato dito mo yung hapit na laka oh. Pala pa na dia si kajikaran ni mo. Pala pa si kajikaran. Now? Na, magbaso ni mo ba? Ayaw na. Itagak ko ng dahon. Sayang. Kaya na. Tagak ko na. Muhilis na dahon. Muna, yung nihilito di hapit na laka? Kana? Malakahay ganyan na. Gwapa tam naglubi. Gwapo kay tam na nagpalya rin. Kay lubaong. Lupa ba? Lamig kaya nga dangaro ni mo palya. Wa man na round up rin no? Hagbas po man eh. Wa pa ni magi hagba kuan round up kaning niya. Pares. Dali ra pud dao bini. Ya kalapit magahit oh. Straight. Yung taon yun nimo. Baluton na nimo ng kuan. Dito iandag dapat. Tumatik man may dako na magay mo lubi. May dito iandag dapat si babaw ha. Dire. Oh anak. Anak siya. Yoy bali na di na padung. Ha, kanang maana siya dito dapat ba? Iharag dito padulong. Diri gyud na padung ana. Oh ana. Kilid na. Ana. Kana ana gina siya. Diri dito nimo diri to padung tumba na to. Kuan may ang yang porma dasok dito gamay anang magtakilid paingon dito babaw. Mao pa kay pagdaob sa man Jumay na may lubi. Tanong na lubi. Tumatik man. Matik. Yawa si Jumay. Ano lubi? Balite may mo ipulungan may. Mga upat guro kalakang guro ni mo may. Ha? Mga tulo. Tulo. Tanawa daw mga dugol kayo. Dool. Dugol kayo upat pa. Ay gilam. Iri pugong ra man na sa yuta balag kural ra man na. Tama ka diri. Diaw nahan sa buntod isa. Diaw boss na bus gamay da o pang kural ra man. Dool kayo na eh. Labong kayo do. Ha? Hong kayo. Mana ay pang kural man na yuta na. Hindi. Balag mag-ikis na iyang kuan. Hindi.